Gidagsang sa mga motorista ang mga gasoline station sa Davao City Lunes sa hapon ug kagabi. Nagapas sila na makapatubil sa ubos pa nga presyo sa matag litro sa produktong petrolyo. Kay pagka Martes kun karong adlaw, Marso 10, 2026, ipatuman ang unang hugna sa oil price hike nga gibanabanang ana sa 14 pesos sa matag litro. Ug alas 6 sa ganyang buntag, nagbaylo na og pump price tag ang mga gasoline station sa syudad ug ipatuman na ang bagong oil price increase. Human sa taas nga linya sa mga motorista kagahapon na matikdan nga menos na ang nagpatubil sa ubang gasolinahan sa Davao City pasado alas 9 kaganiha. Sa abiso sa Department of Energy, mo increase og 17 pesos hangtod 24 pesos kada litro ang presyo sa petrolyo karong semana gikan March 10 hangtod March 16. Nagkasinabot sab ang mga oil company nga ianam-anam ang pagpasaka sa presyo sa ilang mga produkto. Ang dakong usbaw sa presyo sa matag litro sa produktong petrolyo resulta sa nagpadayon nga tensyon sa Middle East. Padayon nga ginamonitor sa lokal nga gobyerno ang lihok sa presyo sa petrolyo sa Davao City aron malikayan ang posibleng pagpangabuso o pagpamintaha sa sitwasyon. Gimanduan na ang Business Bureau na magpadayon sa regular inspection sa mga gasolinahan sa syudad. Tingwa niini nga masiguro nga sunod sa mga establishment ang husto nga presyo ug malikayan ang mga illegal nga binuhatan sama sa hoarding ug overpricing. Daan ang gipahibalo sa Department of Energy nga nipasalig ang mga oil company nga tagi-tagihon ang oil price hike aron malikayan ang dakong epekto niini sa publiko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.